Nagmalampuson ang unang simana sa first week sa nationwide showing sa bagong salida nga gibidahan nila Asia's multimedia star Alden Richards o Julia Montes. Ang 5 breakups and romance nagsugod niya to October 18 nga direksyon ni Irene Villamor. Miabot na sa 30 million pesos ang ilang kita sa unang simana pa lang. Human nga nagselo si Stella sa boss ni Atom, karon daw nabali na ang kalibutan kay gumikan sa kasuod ni Stella ug Roald, nagduda si Atom nga aduna sa nagitagong relasyon sa usag-usa. Kini na ba ang love square nila Atom, Zarina, Roald ug Stella? Matandog kaha ang ilang relasyon nila Stella ug Atom. Kana ang atong sayran sa nagkanindot nga istorya sa Love Before Sunrise alas 8:50 sa gabi pagkahuman sa maging sino ka man. Samtang sa maging sino ka man, human nga nagkagaan ang gibati nila Monique ug Carding sa usag-usa, mausab ang pagkapeligro sa kinabuhi ni Carding. Nabalakang inahan ni Monique nga si Belinda sa ilang relasyon. Hinungdan nga gitukutan niya si Gilbert nga mahilayo si Carding kang Monique. Sa walay paglangay, gidakop ni Frank si Carding ug dinhi buhaton na niya ang gipaabot nga pagbaos kang Carding. Magmalampuson kaha sila sa dawtang plano kada nga atong tutukan karong gabi sa maging sino ka man pagkahuman sa 24 oras.